Ay, salamat. Mana jud akong tabanog. Tulin kini ba? Asa mga hangin padulungan ni bay? Pok, magunta ka, Pok. Mutana pa jud. Sabihin ako'y tabanog. Palupad eh. Di man summer karon, nano nagimo mo kana? Magbuhog. Summer, wala pwede magdulan eh. Awa ko ng panahon na, nindot tayo. Yoy, unsa man siya, poso kayo. Suya lang ka, wakay tabanog. May pagsabayan ka no, palupadan eh. Tulin kayo? Git, tara. Lawin na, teman-teman po kayo, matuyok ba na? Usam ni ay. Ay, lambod ang ikog. Ay, Dot, nalambod ang ikog, Dot. Okay. Pok, di ba, baloy, ano ba? Ganyan ako si Kinale. Naog, Jod. Wala mo gayangin, Jod. Tagoy, Dot. Ayat, iya, gini, marami ko tagpay. Sige, Pok. Isidot, dangin na, Dot. Nanimaho ang hangin. Oh, grabe po. Dot, ali, Dot, be. Tugpo nang, Dot. Ali. Minsan, yung tabahan na gay, napay silu-siwil, oh. Ako, lagi may magtabahan na gay. So, ulalay kayo, ah. Tama na guro ni Dot, ah. Oh, paso na. Nana lang, ah. Sige, sige. Ibuwi. Pagkala ba? Ah, wala gihapon, bay. Dot, palpak, Dot, ay. Ano, lupad? Dili, lupad. Gana na mo. Grabe, nag-anak, Dot, oh. Igapon mo lupad. Dungagan, guro nagkikog, Dot, no? Pwede po, para dem kayo. Look, apa jo? Asa man? Irada part. Ay, wala ni. Wala lagi. Nakunsa mo diha? Napalupad si Pog Tabanog. Paji, kabalo ka, magkulupad tabanog ko, Paji. Tabangin may po, Paji, bay, palupad. May kabalo. Ay, kana. Aw, dali ra kayo na. Uy, ganina ra mo nagpalupad na wagad mo lupad. Wala lagi. Kaningat may sigdagan-dagan ba? Ay, bi, ako tirada na, bi. Sus, pinisot na yung ban. Dito mo, dito. Dito mo. Oh, biraha. Biraha. Dito, layo. Dapat tugutan gina ninyo. No. Oh, diha, si dito. Dot, tugpo. Ramligapon din ni Dot. O gani, pras na si Mua. Tugpo, gapon ni Papa Jay. Say tugpo dili oy. Dili ni tugpo. Kinaraan man na inyo ha. Ibutang lang diha sa kuan sa diha dapit diha. Dire. Pag bitaro pilit Pog para makita na mong paglupad ba. Ay, salamat. Pilitan na dyan akong kabanog, bro. Sige, Papa Jay. Dili na kamay, lupad na ron. Sige. Sige, Papa Jay. Siguti ka na. Ala! Pog, taraway mo Tabanog Pog! Ala, akong kabanog. O, Jay, lasi siya ko, Papa Jay na. Jaga lagi sa siyang kulbay. Loh, nagilak lagi na sipok. Tara, doon na to sipog ta. Tara. Pok, nung saan ka, Pok? Nagot si Papa Jay, kisangin itong tabanog. Laluya. Uy, ay kabala ka Pog, tabuhan ka na mo kuha na. Alirin. Libay. Adibay. Loh, yun sa mga nyo, bay. Ay, nabay, mag-isa, nabay.